Maing adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Simon. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Mother. Dili na ko makaagwanta pa sa mong batasan. Pang magbuwag ka ta. Sige! Mga kanay! Mama ka na isulti mo pirmi! Basta mag-away ta! Pakigbuwan ka na yun! Ikapoy na ka? Sila do? Sige! Ikapoy na lagi ko ni mo. Uya, ang bata! Isa ba yung bunda niya? Ay, natural ako. Ako gumiinahan ni Simon. Kaya ni mo siya buhiyon. Usa aman ni mo, gumagay trabaho. Ako na ng problema. Ma, Takaw ta! alam mo pagbuwag ko, hindi ko gustong malayo si Papa na Paghilom, Simon. Dawatan ka matuoran ni sugod karon. Wa ka na yamahan. Pa! Simon, oh. Ihato ni dito ang photo sa pikasiskina, ha? Napa mo ko'y klase, ma? Absent lang una. Ayaw na kundahan ng imong pag-eskwela kay way na dato, ana. Unahon akong pagpanindag puto? Oh, kay nga naman. Nakaminos ka ba sa mga naninda o puto? Wa man. Pero, nakaminos ko nimo nga, maura ni kinabuhi nga mahatag nimo nako. Ayaw kong ingnaana, Simon, ha? Ikaw mo hinungdan ko nga nung doble ang akong pagpaningkamot. Kung sakit na desi mong buot, ma, imo na lang ito akong gihatag ni Papa. Mas may pa dito kay mas mayo siguro nga akong kinabuhi uban niya. Kung di pa lang sa unta ka magsigyaw-yaw ni Papa, o untay away, di unta mo magbuwag, di unta ko malayo sa akong amahan. Simon! Kaysa tinuod lang, ma. Kung papiliun ko, no? Ikaw ba o si Papa? Mas piliun pa ako si Papa. Wala gyud kitalibutan sa mga panghitabo, Simon. Maong sige na trabaho na. Maura ni halin na to rong adlaw. Ha? Gamaya ra gud, ma. Kadaghan ako gideliver kanina. Ay ginagpay raman sa ding baligya nato. Kung sabay gusto nimo ibaligya na kung bahal ang puto. Sige na, katuog na dito kay sayo pataog ma. Kapuyan ang kinabuhi ay. Kung naa pa lang ko'y kabalinan nga bay, mulayas gid ko din ba? Di na gid ko balik pa. Adto na lang sa amo, bay. Hangyo na ako si mama. Sure ka bay? Oo. Basta kay tabang-tabang lang sa gagamay sa mga buhaton dito sa bay para dili magyaway sa mama. O sige, wala na problema bay. Basta makalayas lang ko sa amo. Kaon og daghan, ha? Salamat kay di ha. Haway sa payan. Tuod, na ako'y trabaho nga ihatag nimo. Ana, kung ganahan ka. Sige ti, ganahan kay ko. Nangita magod ko og tao sa akong tindahan sa hardware. Ikaw mo itigkarga. Tigkarga? Oh, sige, sige ti. Bahala na. Ano gani mo kagwapo nga nagkargadora ka? Ha? Ako rin si Lily. Ako may cashier din hi. Kagwapa niya eh. Simon day nga akong pangalan. Amiga na ta, ha? Sige ba? Ha? Manguyab ka na ako? Abi ba na ako? Amigo na ta? Pag-una. Oo, pero nagkadugay, nakagusto naman ko noon ni mo, Lily. Ano siya man, naba ko yung chance na ni mo? Ha? Sa kagwapo ni mo. Ngano kung wa? Tinuod? Oo, no. Baka kung ano sad kaayo ko kung maingon ko nga wa ko makagusto ni mo. Maong, gisagot ati ka. Oyap na ta. Salamat, Lily. Promise, di ka magmahay. I love you. I love you too. Simon, dakong problema. Ha? Nga naman. Mabdos ko. Oh, unsa?
patay, bay. Wa man taong ka mag-amping, way. Wa gina ko tuyo abayoy. Sus, jugo ah. Jugo ani mo dako ang problema ana, way. Ang akong gikabalakan kay si mama nimo. Maunsa ka siya na? Ako, wa gid ko mo kontraan ang pag-uyab-uyab nimo. Kay dako ka na. Pero sabay nasod sa imong utok, Simon. Gagipamabdusan man nimo si Lily. Munas ginhawa pa magani ni mong buhi sa imong kaugalingon. Unya, punaan pa gid nimo karon. Pasaylo ako to eh. Gitabangan na ti kakausa. O dili na ko manghilabot karon. Bahala na kasi mo kinabuhi. Asa man taan ni ron. Nga pareho matagipalaya sa itong mga gipuyan. Anya, puro pagitaway trabaho kay gitaktak na dito sa tindahan. Mangitatog kaabangan nga kwarto. Basig na mahangyo ra nato og barato. Walay problema na ako. Pero kay barato naman siya, di lang ko gusto nga delay nga bayad sa abang ha. Ruway sa mo. Oo, sir. Salamat kayo. Gutom naman kayo ko, Simon, oy. Ang nahibilin sa kong kwarto kay para abang ng nisbay. Onya, di na lang ta mangaon, ani. Mamatay tas gutom, ani. Mangita kong paagi. Kung ato nang lita pong puyo sa inyo. Sa imong mama. Usa? Di ko eh. Bahala urag mamatay ko sa gutom. O baka sa imong papa na lang. Oo, di sa. Akong suwaya nag-adto ang bahay sa kong amahan. Nakatultol man ko. Simon? Pa, nagkinanglan kay ko sa imong tabang ron pa. Simon, sorry. Pero dili na ko pwede nga makatabang nimo. Nana ko ikaw kalingong pamilya. Oh, pa! Sarap! Pa, nagpapa ka niya? Murag ka edad raman ta. Anak, mag-istorya ta, dali. Unsa? Mga ka tinuod, anak. Kadaghan ako nga nakasahan ni mama nimo. Ukad tong katapusang higayon nga nakikbuwag na gyud siya nako. Tungod to kay nahibawan niya nga usa sa ako mga babae mimablos. Sa ato pa, ikaw di mo'y sad-an sa tanan pa? O anak, o nagmahay ko. Kay tarong kayo ang imong inahan. Pero ako lang gibinuangan. Umurag, maayo iyang pagpadako nimo kay himusog ka man kayo. Kinuo ko. Nakasa ko ni mama. Lily, adto na to si mama. Wa naman diri sinang ason, Simon. Ha? Asa naman din siya nagpuyo? Oh, di ba ka nang patay naman siya? Usa? Ang gatake siya niya sira man usa ug dugay ganik ang nabantayan iyang patayng lawas. Pila ka semana to? Usa? Asa man siya gilubong? Oh, sa iluak ma. Wala ko makita ang imong kayo. Wala ko makita ang imong sakripisyo para nako. Sa ilo ako gagibiyaan ka. Grabing ako pagmahay ma. Nagkinahanglan pa kay ko ni mo ma. Usahay mo ratag butas ka maturan. Kay mas gipili na tuong tuhuan ang atong gustong tuhuan.
ug mo dako kay na akong gimahayan. O karon, gidawat na lang ginako nga ang kumaturan nga wa nang akong inahan. Dini lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tambo. More power, Arimin. Mao ka mga hikalang kaagi ni Simon nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit, iyang kipangayo, awit karikulahan, Mother. Ang mong kaagi gibuhatan o duwa sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sakawit care of Orimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. You did it.